Usa sa mga dakong operator sa isabong muduso og petisyon ngadto kang presidente Rodrigo Duterte aron ma-reconsider ang desisyon niini sa pagpahunong sa operasyon. Ania ang report. Gitigom kaganihang buntag, kining gatusan ka mga teller sa isabong live nga namiligrong mawadan og trabaho. Karong adlaw lang giaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ni DILG Secretary Eduardo Año nga ipahunong na ang isabong operation. Usa kanila si Angel Kayna Parantar, kinsa 3 ka buwan ng teller. Gawas nga above minimum ang iyang suhulan, may tipa usab silang madawat gikan sa mga customers. Nasadjud mi nga nakalit lang og kawa kay dagan sad mi maapektuhan kay dagan kay mi teller. Mato ni Attorney Daniel Francis Arguido, legal counsel sa Highland Amusement, nga andam silang mutuman sa kamanduan sa presidente apan nang hinaut usab silang marikonsiderar unta ang gatusan ka mga teller nga mawadan og trabaho. Maghuwat lang may written order gyud. Kung naa, we'll always comply. Nagmeeting may purposely pag prepare og petition nga mohangyo mi sa presidente nga i-reconsider niya ang desisyon. Gipaabot pa hinuon ang formal memorandum kabahin niini aron maduso usab ngadto sa mga PAGCOR regulated isabong operators. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.